another peke nga amigo. Sa mga naabot, tanan sila inggitero. I don't wanna say a name, freaking dame. Kabalo na mo kung kinsa akong gi-aim. Boom, dagan na kapalibot peke. Puro basura manina nakadepende. Sa ibong galaw, sila gusto mo sabaw. Kay kung kinsa imuha, gusto nila mo labaw. Nagkatag mga piti, wala na kay mapili. Bisa ka sa kamulingi, plastik na mong ngimi. Klaro sa atubang, murag iring buang. Para siya musikat kay mga awat na lang. Asa na ba ang saad nga gibuyan ka ni adto? Barato nga bugas nga nung mahal naman kaayo. Ang druga ni samot murag dili na ni maayo. Makalibog na hinuon kung asa na mimutuo. Kaya na nakasakit ako ang di kaya. Abi ni mo og nakita pa ko. Karon ako kay nagkatawan na sa una. Galisod man ko kinhawa. Di nakabalo na ning kamot ko. Malimtan ti kabisag na listan ko. Pasag na lala. Pula wala gyapon mapala kung puro saad yang liho kay wala. Mao pamili og insakto ka nang naay magama isa-isa ha ilang agi kung insakto pa ba na kay sagara sa makalikod kay wanay pakabana. Wa nay pakabana kabalo ko nga. Girl, ikaw ra ako ang gusto nga makita. Adlaw o gabi, ikaw ang ginapangita. Ibang klase atong story. Kay murag salida, murag action movie. Kay sakit kay kamaniba, pag mukulo ang dugo. Murag init nga mantika, makapaso ang kainit sa imo. Tirapunto Dimension Tournament. Naragyapunta sa Yellow Line Leisure Hub sa poblasyon Bangantukan, Bukidnon. Salamat sa Team Wilan Galag nga gasuportahan ning atong activity karon sa Handumanan. Then salamat sa itong mga major sponsor. Hope Trades, search ninyo ang ilahang page, Hope Trades, Pi Omega Sigma, Fraternity and Sorority, Carino Local Brand PH, Spinwise Clothing, Inshallah Valencia Enterprises, Kogi Gama, Pitik ni Bulldog, labi na sa mga minor sponsor, Honorable Edward E. Hernandez, Honorable Warlito Dodong Pactol, Honorable Marinette Evangelista, atong major sponsor, board member sa 4th District, Dr. RGP Pito, kay Sir Mr. Danilo A. Mangayan, Honorable Clarita Piacubo, o sa tanan-tanan nga man nag-sponsor sa tuwa, labi na kay Mr. Darwin A. Salvacion, sa tanan-tanan ganyan ni karon. Magsababay para sa mabot kadula! Gikan sa Untuo, gikan pa Valencia, magsaba para kay Pertpad. Sita Pimiga, please support Tirapunto. Gikan sa Wala, SLT Pangantukan, Pi Omega Sigma, magsaba para kay Severine. Yung mga judges na bay, sabot silang duha nga mauna sa Cyberrime. Unang round para kay Cyberrime. Yo! Tirapunto, magsaba! Dungog. Ako aning sugdan, pinagi sa upat kalinya. Ako aning klarohon og gripyohon sa matag timpla. Siguraduhon og susihon kung hinog na ba ang wirpa. Pues, itanom ni siyang utok na ni motobo ani duwaog ni mataga kabunga. Pero sa dili, Bravoy Brian. Bert Buds, kumusta? Mong, react accordingly lang tagay. Yeah! Yo! Salamat ay sa tansa o paghatag ngayon. Ang kining duwaan at malampuso ng salamat kay na dayon. Pues, papakyas ka sa imong dayo karon kay karong gabi una, karon ka madayon. Parte lang pa ko iway pagusganay kini yung gihatag nga ilaga, di ni magsilbi sa liyon. Oo, literal.
Ako mga bara, murag initubig, dubukal. Sa kada spit, ulis kang hit, malagalawang, kriminal. Cause I always aim at I hate you when I shoot. Grabe ka brutal. Well, you can call me Phantom Assassin kung may go ka sa akong critical. Nga anak, kabilinti akong mga taktika. Cause I'm on a fucking savage. Kumpleto, di ka magmahay sa kada bira. This is a complete package. Karon na to, makita ka bagsik lang kay puro sa language. Bisan pag magpatabang kasi mong bako. Bisan pag magpatabang kasi imong makauban, siguradong badibag mo cyberrhyme nga naka-critical damage. Ay na fucking engage. Kasi mo na fucking range. Kuutonog, limpyohon, bisan nasulod sa cage. Ako mga litra, magical, tawagan ninyong mage. Ako ang cancer nga delikado makapatay kung nanay numero ang stage. Oo, literal. Nasa akong dila ka pantuson. Sa akong punchline kurtahon. Akong kumo, malapakyaw. Dili na kaangay ang padugayon. Well, hinaot na dong sa aning duha, ikaw magmalampuson. Pero sa tinuod lang, mapilder mo kunin mo kung judges yung mga amiguhon. Marami mga kaibarpads. Ilang lang ka ba ha? Usa daw ko kay laga, usa siya kaliyon. Yang kumo murag si Manipakpyo daw. Kung wala na mag-inay ka na ako isnakon. Trapunto, magsaba! Ikaw ba tinaw, pahawa! Yo! Ano pa? Yo! Awa. Naman dyan! Yay! Oras na po para magbastutag bugoon! Nako. Ila, hilong lagi nangamuyo mo. Puta. Nawa, nag-joke siya. Tinorday nga, hinay kay internet dres pang tukan. Tinorday nga. Shit. Shit. Pantog. Why nakagets? Tungod sa kahinay sa net, akong utok ni Pilit. Yo, round to game. Bird buds, mo ninyong paborito, amot mo. Kasigurado, hindi delikado, kay abusado. Sintablado, ako barumbado, o kulotado, manimahapon, ikinumo. O sakto, ako'y katagbo, kasi kung mahimo, ikay kung di kasigo, kurog pasbado, di niwag tanong Pasko o hardco, pero sa inom, Pasko. Kay busy gibe, suklo na to asa sa manhangin na ni taga busy. Dilaw mo kung mga suwat, pero kung batasan nagutong, pikat ang guni, huwag mo pasi, dagan mo karon dili makasaksi. Ilan man ni ron, kinsabay magansi, pero di mapagansi, di mo sugot ni, di mo papildi. Basta ako'y mo di ginapoy di. Wa ako'y paki, huwag makapugong sa ako ato na gidlagi. Huwag makapugong sa ako ato na gidlagi. Mumay ko diri. Maay ko diri, ayaw paabot ang amuwadan ko paki. Kung hindi mong galing babag sa pag-advante sa kung atubangan ko anyo ninyi. Ulit pasi, nakoy bandi diri nga gisi, pamiliti o dawata. Saan? Kulang pa? Lanta nga kay mag-ibot ako. Fuck you ka! Hello, seryoso. Ikaw daw lang. Ako nang isuliton, hindi na ni mautro. Makita ko ninyo karon nga murag way klaro. Pero tinuod lang, doktor ko. Doktor ko sa mga way sakit, pero di maayo. Banga kaayo. Wa ko nasayod sa kinabuhi nimo. Di pa ko gustong masayod. Mong gubon na lang tiga pag-ayo. Kanang di nagig ka maayo. Paimnon tiga parastamol bisag, wa naglabad ang imong ulo. Mong tarunga pag-ayo. Paimnon tiga parastamol bisag, wa naglabad ang imong ulo. Mong tarunga pag-ayo. Kanang padunggan sa mga tao. Kaya ako, maayo. Kanang di nagig ka maayo. Sa ilang nakita, ako ang maragway klaro. Pero sa ilang nadunggan, ikaw ang gihimong way ayo. Pero sa akong teritoryo, ikaw man rin nidayo. Wa kay kabalaka diri at imanon ti ka pag-ayo. Basta ako may magkauban, di ka magutman.
malabo ikaw ang mapas mo. Di ko kabalo magbinuay, buta, di ko kabalo magbinuang, butan kong pagkatao. Sabalang kung sa'yo gusto, or basin kalimangan ka. Pag sabalang, di ako pa yung ilo. Pero kahuman, ang tae, ipakaon na ako ni mo! Unang batil ako sa pangantukan. Spacer akong gitawag ang pangalan. Unsa man nilo nganong imo ra kong ihukaran aning rapper nga palamunin nas ginikanan. Tinitawhanan din na galing masuko sila Pinoyanan, maupay magmaayo di mabilang sudan. Ayaw ba nimo sinaran? Ako pa siguro yung mga mahal, napala ko sa kuitlog, ako nang hiluan. Hindi pang garaan ganyan pag-abutin he. Nagpaklay na nabagay mo ito pamasahin. Oo na. Kaysa diskartis kinabuhi, mamangkay ng bawaan. Musugot ra ko ni siya, pasunanong tae sa kabuwan. Naanak na yung kahugawan. O kung mag-isgot sa Tagalego, maudod na iyang ikahanlukan. Mabasa mo din iyang uluhan kung mawalan. Maunang magsakay ni bus, pero hindi ni maala anong suwatan. Pero ayaw ka, kabisag bati nagnao, nasa nila play na tinaguan. One time, lips to lips, badyaw, ang badyaw pa yung nakuyapan. Pero, ano bitanin mo? Bukal ka kang naong Murag, ikaw tong pirma na lang, naka-snowbeer sa siya po. Nung isno na lang galing balik ko, snowbeer pa makuha sa putos, tanawa na yung mundag ko, murag agad ka gantos. Makalibog sa kay kagitsura, murag pasinting way sa kahit nga hapit ng naulian. Ining kamhanaw, magkita sa ninyo sa syudad, maglisod yun mong balanse. Maglibog mo, mangumuot mo, grabing boy sa Jollibee. Mukalit na bilis lang tumalupa sa akin, samtang kasi mo itong rugby. Pero ganan ani niya karton. Ug muhigda na sad ni siya daplin sa dalan. Ay harasan ni makakaon ug makaukay nagpagkaon sa basurahan. Anak ni kahugawan. Malang bisan pag mawan-an ng Pinoyanan, di ka angay matawag nga homeless, angay itawag sa imo cleanless. Pag nangkaton ko ng imong mga bukog tawag na bunless. Mutot na imo hangin na sulod sublis. Mga parang mo yun. Useless. Bakal pag-asang mo daw sa ako karong gabi una. Hopeless. Mag number 1 ka lang o dito ka makalista sa watchlist. Para daw. Di ka na maralis. Iguhit ako sa winlist. Time. Ana siya, mahimo rin akong number 1 bay. Nga, kung butang ko sa watchlist. Wala. Sure eh? Sure ba? O, ana siya ganina bay nga kuan daw, paluminin daw ko sa kuha, kumuha. Yawa ako magaling pinakakugian dito sa muha. Pungutan na ako mama. Pero, round 3 game. Round 3 game. Patro. Kung matuo man niya, ayun na lumugto ginoo. Nagandong nga mapildi ko. Tanaw ko na naong nimo, marong kinumot sa pungkol. Mura ka, nasayo praghimo sa Ginoo, Diyos ko. Kay kung ako pa nimo, ha, di ko. Imo na, ay nagtakilig, kibasin mo tolo ang nana. Kung i-describe tiga, mura ka, danghag na tanga, bugo nga banga, hawa na dira. O, di ba, gisaway ni mo si John Skipaway, patungkol siyang nang atong last battle ninyo. Karon makita na to, kinsay gigwapo. Ang mga tao atong murado, It's a go for the mundo. Yawa, pinoon ninyo Si Paradox. Daw, sige, game. Kini si Bert Buds. Repent Lost Carpos. You know what is Lost Carpos? Lost. Mapildir kaskar mechanics humantika ipus-push. Pero, pasensya. Kigikan sa round 1, round 2, round 3. Gagandra, dunggang gadugo. Ugwa ni pili ako mga bara, bisa kinsa nang gapahipi igo. Ugwa ko na pili, ugwa ko na tuyo abay, kina ko mga bara, pero balang, way planong muli ko. Di ni magsilbi nyo gatag kaunggoy do. Bunalan ako, putaw nga pigo. O, bugo, kaning piste. Si mong libil, pa ko nalaog. Mong sunod battle ako, boss, dahil ko talang dahil nga haod. Round 3, mga Robert Pads.
Eh sabi, nag-viral na nagay gatong Pasko no. Nako nga, ikaw lang ito. Nakanta ito. We wish you Merry Christmas, Christine yan. Ah, ito ng gitara, ipos-pos ko kasi mo. Unsa man na, Dogs? Pasaling rin mo sa kuha, gwapong tao na nga kung makabangga. Unsa man dagboy, ano, mura man lagi nagyawa. Nakoy pagmahalo, klaro isuki sa gabagaba. Ano ikaw ba? Ano kung palagi gara-gara? Pasalamat ka wala si Adol Pax. Ganyan na ka lang isipa-sipa. Eh kanin duwaan, pinaagi lang is blueberry blue. Dito na kasi yung belo. Sigurado ito, muli kang nakay black ay black. Kasi nga na rin? Cyberite? Ang hindi ang pangalan to. Puta! Cyberite! Igunsa mo simple rhyme. Domino. Agin nga, yung apahan si Optimus Prime. Nakibangga ka sa ako, may mong balong pang nursery rhyme. Samtang ka na imong gibangga, mga balang dalag, Diyos, gaguros, sa imong kalag, mga lahos. Utog sa dibanggaan niya, hantog karong gaugtas o gantos. That's why tonight I'm gonna win and you will be lost! Loser! Stupid! Ano ba sabi? Last battle lang ang amno. Last battle lang ang amno. Nagdaladala pa ni Gatas, may gisulod sa bibiron. Nagulat-hulat lang kung sa'y buhaton, apin ako iyang kontra iyang ligoon. Kung sa'y buhat sa piste, ang Gatas niya po ng imnon. Kubalo, dahil kubalo. Yan, sika? Dawa niyo mong kunti kawas, may nakibattle kayo ng Gatas niya, sika? Waka na kung dito, nagbit-bit pag silibutas pa mura niyo, manilhigay sa tupad. Kanang itong klase nga ang sildo, ikaw na ipalitong lapad. Ba't baka kamantay, nas battle niyo mo, gikauhaw na kaning imong kabrat? Klaro kasi muna ito. Maalas ka lang, kadinay ka sa ako bang mga balon ni mo, way balyog, alang-alang, samta ko. Round 2, round 1, warm up ko ba? Nagsok lang ko. Pero din hita magtigil sa round 3. Kasi paon na ka sa kong kahalang at di ka kasagang. Mga, kung din sa tinapunto, ako mismo ang muhimong abuan ang imong pagkatao, tungkol kay sama ka lang sa tisong, nagdidikit, aning kalayo. Mga linya ko'y tagaktak, nagapak, kadahapak, ulo mo'y buak. Pangalan mo magsilbing tatak, aning kalbaryong imong itamak. Kung angay lang, magpakita kang respeto, aning imong ipagkabangga. Kung di ka gustong masayo ng imong hayat. Di mo hindi sa ako ng estilong langga-langga mo sa ayaw kalimte. Sa matagkarong umiyak na Cyberine, easy ka lang. O sa ka makibangga, siguraduhan kung dito lang imong utok pa kulang-kulang. Sa matagkarong, oo, aminado, baguhanon pa ko aning aliga. Pero sa atong pagbangga, di ka kalimong sa ako kay karong gabi una. Ako mismo ang mulubong sa imo sa basura. Bang! Larga naman din ay sa kamera. Yung no next. Cyberite mo, bird pad. Round 1, klaro may kayong render siya kaya wala mo nga na na-spit ang round 1 kaya na-choke. Kusog unta kayo yung kuan kung siguro kung kato yung round 1 ni Cyberime na mo ito yung nakuan sa round 2 murag possible gid nga kuan kay 2 ug 3 kang kuan ko. Birpads dito ko birpads music may spelling birpads daw. So dito ko ni kuan kay pabor kay sa round 2 lang daan. Isa pa although nga isa pag joke ra to pero nasa punchline niya. Daghan sa punchline every to ana punchline ana mas ganahan to niya nang makuan nga medyo direct gid sa kontra. Pero ang round 2 ni Cyberime murag musukol ta gyapon to kapal lang kay medyo dagi say gamay nga kuan. Round 3 mas nikusog si kuan. Birpads so dito ko. Yo, what's up, Mitsuya, representing TB3C Malay-Balay. Sa round 1 day, gatag na ako siya kang Cyberime. Pagka round 2 o round 3, gatag na ako ka Birpads kaya nakuha niya talaga ng crowd. Kusog kaya ang mga punchline sa comedy ra to siya, pero mas nilabaw gid siya. Gatag na ako kang 1 kang Cyberime, 2 o 3 kang Birpads. Yo, what up? What the fuck? Spacer Day, TB3C Malay-Balay. Round 1, pangit kayo. Gihatag na ko ang round 1 kay Cyberine. So, buak tanan. Round 2, round 3. Shh. What the fuck? Fuck you. Round 2, round 3, buak tanan. Birpads. Yo, what the fuck? Yo, Sandilan Day. So, round 1, dire din. Sa round 2, ako rin sila gitabla din. Sa round 3, kung nagbase, mas
mas naigo, mas naganahan ko siyang linya kay may mga jokes din, ako'y mga sulit nga mga linya, so dire ko round 3. Yo, din show, Team Slaughter, team show lang sa kalam, dayon. Ang giboto kay Cyberpads. Although nag-choke siya sa round 1, ang atong basihan na lang kay ang overall performance. Sa first round, gatag na ako kay Cyberrhyme, dayon second or third, gatag na ako kay Cyberpads. This. Kami. Tira punto dimension hamadumayan naragya punto diri sa Yellow Line Leisure Hub. Poblasyon Mangandukan Bukidnon. Ang botos ng mga judges by 5-0. Magsaba para kay Bert Pad. Next battle na to by sa okay na siguro itong speaker na to, no? Performance, Reggie of Spacer.